The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. John 14:27. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Philippians 4:6-8. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah 41:10. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Psalm 23:2-4. Casting all your care upon him, for he cares for you. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about you like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. But may the God of all grace, who called us by his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. 1 Peter 5:7-10. Sa dili pa kita magapadayon, pagtuon sa pulong sa Dios ni iniadawag ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingon. Agi og pagsunod sa 1 John 1:9 principle. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, and you will be saved. Acts 16:31. Diyaw sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Karon mag-andam tas tong kaugalingon pinagi sa tong ampo sa hilom. Let us pray.
Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming gidala din ni ining adlaw aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios sa imong lugway sa among kinabuhi hangtod ni gayuna. Nagaginawa pa kami askil pa among panglawas o na pa kami kalantip sa among pangunahuna kining tanan grasya. Umikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, o grasya. Salamat ning tanan o Dios, dili kami takos niini. Salamat ning among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome na sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og samas na andan, aniya pa kita magadupot ni ining atong tun-anan nga practicing our Christianity og atong tiwason kini ning adlaw. Kay ugma doon sa tay bag-o nga pagtulunan. Okay, padayon ta sa atong biyaan kagahapon, unas tanan. Dinhi sa Amerika karon, diin mao na magyud kini ang atong ingnon ta borrowed country. Mga lungsuranon naman kita kadaghanan kanato ang kita nga mga lungsuranon nakapalig-on niining nasura og nakapagawas no niini a free country. Mao ang gitawag tag pivot Christians. Mao ni ang mga pivot Christians mao ay nakapalig-on niini nga sura o nakapagawas nun niini a free country. Now, naibaw naman kag unsa katutong mga pivot Christians, mga Kristohanon kini nga tuyukan pivot bisan pa sa iyang apostasiya ni ining nasura og sa o pagtuo sa kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Oh, by the way, ang buti pa sa pulong apostasiya. Ako naman ang gipatinaw kanimo last time atong balikon. Kining pulong apostasiya gikan kini sa in English nga apostasy. Okay? From the English word apostasy, mao kini ang buot pasabot. Ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios. Ang usa ka apostate nga nasod wa nay pagsalig sa Dios. Wala. Og ang laing pulong nga in English pivot, ang buot pasabot niini ining pulong nga mao kini hugpong kinis mga hamtong nga magtotoo. A group of mature believers nga nakapahatag o kauswagan who provide the prosperity ngadto sa usa ka client nation pinagi sa prinsipyo sa panalangin tungod sa panaguban, the principle of blessing by association. So okay, bisan tuod kon ang Dios nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon ug magakinabuhi unta sila sa espiritual nga pagkinabuhi pinagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristohanon. Mahimo sa Dios sa pag-iway nining nasura gikan sa iyang pagkalaglag o pagkaguba. Ang gikinahanglan ra sa Dios mao ang pivot. Sa ako nang ginaingon, usa ka hugpong sa mga hamtong nga Kristohanon, kinsa mao'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Now, ang hamtong nga Kristohanon, mao ang asin sa nasod, asin sa katawhan. Kung ang asin
mawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Mangutana ko nimo, unsaon man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wa ni kapuslanan, di na magpulos. Ug angay na lang ilabay unya tunob-tunuban sa mga tao na kana basa sa Mateo 5:13. Now, kung kining nasod nga Amerikanhon, the greatest nation in the world, mawad-a na gani na kini og pivot, tuyukan sa mga hamtong mga Kristohanon, ang Dios wa nagyulaing kapilian gawas lamang sa pagdisiplina dining atong nasod ug pagguba niini. Nagasabot ka? Now, nibaw ka magpilar ramang gyud ka tao ang gikinahanglan sa Dios nga ma-preserve niya ang usa ka apostate nga nasod. Well, hindi ko katug-an nimo pan usa ka butang ang akong nahibawan o kini matuod nga pagkabutang. Tinguha gyud nako. Akong tinguha nga may apil unta ako nining maong pivot. Kung mahitabo man ugaling nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon ug naon niya mga kaguliyang sa iyang palibot, kini nga akong ikasaad kanimo, ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Sa kanunay gyud, always. Nagasabot ka ug unsay pasabot og always, kanunay gyud. Ang gikinahanglan therefore mao ang pagsiguro nga magtuon excuse me, magtuon kita sa pulong sa Dios. O sa adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na, ikaw, mamahimong bahin nining giingon ta og pivot. I hope matnguna nimo kana. Always remember that. Una ko giingon og, I hope nga imong matngunan kana. Nay prinsipyo. Ang katigwangon dili kalikayan. Ang pagtubo kapilian. Nang buta sa in English, growing old is inevitable, but growing up is optional. Now, I hope by this time naklaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhing espirituhanon. Ang labing una o inuntang Rule 1, mao kini. Kinahanglan nga mapun-an ka sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Di man ka makatuman kung dili ka wa ka mapun-i sa Espiritu Santo. Wa ka pasagdi nga maginusara sa imong pagpakigharong sa kalibutan. Wala. Andam ang Dios sa pagtabang nimo sa imong adlaw-adlawng panginabuhi pinagi sa iyang gahom. Ug kanang gahuma nagagikan pinagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo kanimo. Ug maurang susamang gahom nga gigamit ni Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity. Sa pag-anhin niya, unang pag-anhin niya. Sa tuyo, nga mo'y iyang gigamit sa pagpakig-asdang sa mga tawharong tentasyon o sa iyang pagsugakod sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga naitabo dito sa cross. Maura itong gahuma. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo, usa kini kayano nga paagi. Sa dihang makasala ka, kung muangkon ka niya ng maong sala ngadto sa Dios, gitawag nato ka na og rebound, imo dayong mapabalik. You immediately recover ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Anay gubat nga nagakahitabo di sa sulod nimo. Nenondong ka ba? There is a spiritual warfare.
ang kinayang magsasala ug ang Espiritu Santo nagatbangay, nagailog kinsa kanilang duha. Of course, ang Espiritu Santo di man mangilog, naghuwat man lang siya sa unsay desisyon sa magtotoo. Iya pang tugutan nga may modumala siyang kinabuhi pinagis pagpapuno sa Espiritu Santo o magpadumala siya siyang kinaiyang makasasala. So, nagatbangay kini silang duha. Ang nagatbangay sila di kay kanang kinsa lagi ang imong pilion. Maka dumala sa imong kalag ug dayon sa pagdumala naon niya sa imong nauna ug sa imong mga kalihukan. Now, ang imong hinagiban, your weapon, nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa imong kaibaw, kaalam sa pulong sa Dios nga mao ang una ni Ginoong Jesucristo, 2 Corinto 2:16. Now, sa laing bahin, ang Dios wa magahangyo nga dili ka magpakasala. Nagmando gyud siya. Nagmando siya, wa siya maghangyo kanimo nga ayaw buhat og sala. Sayod ka na kung maningkamot ka sa pagkinabuhi sa imong kinabuhi, pinagi sa imong kaugalingong paagi nga ang tinuod na igawas ka na sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang imong mabuhat mao ra gyud ang lihok sa unod, the energy of the flesh, o kinigitawag og tawhanong maayo, human good works. Apan sa pikas nga bahin, kung tugutan mo ang Dios Espiritu Santo nga mao mo dumala sa imong kinabuhi, ang imong mabuhat mao ang gitawag og Dios nung maayo, divine good works. Now, ang Kristohanon nga napunan sa Dios Espiritu Santo ang makaproduce, siya ra ang makaproduce o makabuhat og Dios nung maayo o mauray makahimaya sa Dios. Sa higayon nga ikaw makasa, maputol diha ang imong pagkikambitay sa Dios. Putol. Bisag kinsang Kristohanon makasaman, tinuod. Apan sa dihang mo rebound o kanang musugid siya, yan ang maong sala, may balik dayon siya sa iyang pagpakigambitay sa Dios, his fellowship with God. May balik ka gikan sa imong pagpakasala sa wa na'y pagpaluwas pag-usap. Of course, ayaw na pagpaluwas pag-usap kay kas araman mahitabo ang kaluwasan. It is a one-time event. Bisag kinsa nga mituo kang Kristo, luwas na siya. Luwas na sa hangtod sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Kadtong iyang buhat hingpit og dayo na. Kasabot ka? It is perfect and permanent. Hinoon, ang sala nga wa isugid, disiplinahon ka na sa Dios. O magyusala nga dili disiplinahon kung ikaw magtotoo. Kinahanglang mo tubag ka lang. Okay? Just respond. O dili ka mo react. Ayaw ka react, ayaw pagsinta ngadto sa disiplina sa Dios. Disiplinahon ka sa Dios tungod kay iya ka mang anak o gihigugma kaniya. O kinahanglang mo respond ka sa positibo ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man siya gihigugma usab. Gusto? Angay kang makakaton gikas disiplina ang labing tinuod. From the discipline, you are going to learn. Okay? Tuguti ka na siya. I mean, ang disiplina nga magaganoy nimo ngadto sa pagbalik nimo sa pagpakigambitay sa Dios. Pinagi sa imong pagsugid niya ng maong sala. Rebound ngadto sa Dios. Now, kini atong gisgutan,
mao ang mga pasiuna, priority sa Kristohanong pagkinabuhi. Now, karon moadto kita sa pagpadayon sa paghisgot bahay sa ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Now, aron na itong mahigugma ang Diyos, in order to love God, kinahanglan nga ato siyang ilhon. We must know Him. We must know who and what God is. Ug ang bugtong pagi nga ato siyang mailhan, mao nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw nga pagi. Kini atong gibuhat. Inomdom ka ba sa paghulagway, description sa protocol plan of God? Kini nagaingon og ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa husto nga pagi. Ug ang hustong butang maunsa ang pulong sa Dios. Ug ang hustong pagi mao ang pagtuon ini sa matag adlaw. Kasabot ka? Pinaagi lamang sa adlaw-adlaw pagtuon sa doktrina nga ikaw makakat-on sa espirituhanong mga kahanas, spiritual skills. Nga diin, maunay makapahigugma nimo sa Dios o makapakinabuhi nimo sa espirituhanong pagkinabuhi, spiritual life. Maura. Ang mga daotang desisyon nga imong paghimuon, mo'y makalimiti sa imong kapilianon niya. They are the ones that limit your future options. Ingon nga Kristohanon, ang imong tumong objective or goal sa kinabuhi, iyan ra kayo. O kini mao ang imong pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya na ngadto sa matag desisyon nga imong paghimuon. Sabta gina. Ang Kristohanong pagkinabuhi nanginahanglan sa usa ka masubayon og matag-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios. O ni ang atong paagi din is pagtuon sa pulong sa Dios, ginganlan nato og inculcation. Sinilsilay yun. Mo na nakalinggat ka nga, balik-balik ta. Usahay sa atong mga ipangisgutan din Subli-subli, balik-balik, hangtod nga kana di na gyud nimo makalimtan. Now, so ang pagi nga makatunan ta ang doktrina gitawag og Operation Z, Zeta. Ang Operation Z, nanginahanglan usa ka pastor nga magtutudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo. Accurate teaching. Ang pagpuno sa Espiritu Santo o ang pagsambot sa pulong sa Dios sa magtotoo o ang paggamit niya ng pulong sa Dios. Paggamit siyang kinabuhi. Now, ang sistema sa Dios bahin sa espirituhanong pagtubo, nagasugo nga ang imong pastor magtutudlo, mutudlo sa husto o to communicate the Word of God accurately o nga ikaw makasabot niya ng iyang itudlo o nga imo kining gamiton dili lang kay magpaminaw ka, dili imo ka ng tuuhan, dawaton o gamiton sa imong pagkinabuhi. Sabta gyud na. Ang Dios dili magunahuna sama sa imong pagunahuna. Kinahanglang makatunan mo ang pagunahuna ingon sa pagunahuna ni Kristo aron imo makinabuhi ang espirituhanong pagkinabuhi. Ug imo lawang makatunan ang iyang panghunahuna dihas balang kasulatan. Diha ra gyud. Sanglit ang pagkat-on sa panghunahuna ni Jesucristo, mao may makapadangat nimo sa espirituhanong pagtubo. Ug tuod, igsuon nga magtotoo. I'm addressing to you, my fellow believer. Aron ka makahuna,
una-una sa mas paghuna-huna ni Kristo, gikinahanglan mo ang pagbaton ug pagpaubos. Humility. Kaya binimo, sa dihang tugutan mo ang pagka mapaytason, if you allow to be arrogant, nga mupuli sa pagpaubos sa imong kinabuhi, ibaw ka unsa metabo, musugod karabas pagpangitag mga tawhanong solusyon. Inayang Diyos nun nga mga solusyon. Ang pagkamapaytason, arrogance, mudayon o mga tarungan nga, ana may masayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw pagtuos pulo sa Dios. Ang pagkamapaytason, arrogance, ibaw ka, mupunting kini siya sa problema. Samtang ang pagkamapayubsanon, humility, mupunting adto sa solusyon. Ang solusyon sa Dios. Ang Dios nagamando usab nga magmatinumanon ka kaniya, that you obey His word. Ang grasya sa Dios mao'y maghatag kanimog kasayon sa imong pagkamatinumanon kaniya. Ug sa ingon niya na imong makinabuhi ang espirituhanong pagkinabuhi. Imo lang siyang masunod kinaiya kanang pinaagi, sa imong pagkamatinumanon, ingon man imong nasayran ang iyang mga huna-huna. Kini ato gipangtun-an mga huna-huna kini sa Dios. Nahuna ni Kristo. Kung imong dunganon ang pagpaubos ug pagkamatinumanon, ibaw ka gud sa baangkon nimo, maangkon mo ang kagawasan sa imong kinabuhi. Magawas nun kagikas mga detalyes kinabuhi. You will be free from the details of life. Magawas nun ka gikan sa pagkapitos o stress. Magawas nun ka gikan sa mga sala nga nagalambigit o mga panghibong, kanibang lust, L-U-S-T. Ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon o paggamit sa doktrina, mo'y makahimaya sa Dios. Samtang yun na, mamahimo siyang bayani. I'm talking about the believer. The believer will become an invisible hero. Pinaagi sa dynamic power nga iyang natigom, gumikan sa iyang makanunayon nga pagtuon sa pulo sa Dios. You see, persistent, insistent, regular ang iyang pagtuon sa pulo sa Dios. Now, ning tungura atong gi-presume nga imo nang nakatunag maayo ang protocol nga plano sa Dios pinaagi niini. Sa matong description sa protocol nga plano sa Dios, ang pagbuhat sa usa ka butang sa hustong paagi, doing a right thing in a right way. Tuod, dili ka makabuhat o gusto kung wa ka mahibaw kung angay kung unsay husto, di ba? Busa ang pagtuon sa pulo sa Dios, mao ang labing una nga requirement o panginahanglan aron ka makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Mao na itimani. Ang pagbuhat niya ng hustong butang sa hustong paagi, mao ang ikaduhang panginahanglan. That's the second requirement. Gawas kung mugamit ka sa nasayran mong doktrina sa Biblia. Dili yung ka makabuhat o makatuman sa kabubuton sa Diyos yung kinabuhi. Dili. Tinood nga, sakop ka sa team sa Diyos, apan, huwag ka makaduwa sa maong duwa. You see? Na once nga musugod ka nga, mapunan ka sa Espiritu Santo, mulingkod ka, ubos sa ministry sa tukma mong pastor magtutudlo, ug imong gamiton ang 10 problem-solving devices,
diha ka makapadayag sa imong pagka-epektibo nga Kristiyanong pag-alagad. Unya, diha ka usab magasugod sa imong pagpadayon sa mga tulumanon nga magapakabot nimo ngadto sa kadaugan sa plano sa Dios. Now, sa laing bahin, ato namang natun-an diha sa higayon sa atong pagkaluwas at the moment of our salvation. Ang Dios Espiritu Santo muhatag sa matag usa kanatong Kristiyanon sa tagsa-tagsa ta kakaugalingong espiritualong gasa, spiritual gift. Yatagan ta at that moment of salvation. Gikinahanglan ta ang paggamit niya ng maong espesyal nga gasa. Suma sa unsay buot sa Dios nga ipagamit as God intends. Now, diya sa Kolosas 1:25, ang gisulti ni Apostol Pablo mao kini: gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Now, ang gasa sa pastor teacher, pastor magtutudo o ebanghelista, duha kini sila ka gasa nga restricted sa Dios alang lamang sa mga kalalakinan. Okay? Only for men. Aduna sa mga gitawag og gasa sa pagtabang, helps sama sa pag-adtog mga tambalanan, pagbisita sa mga kabalayan, pagtabang niya itong mga may sakit, ingon man niya itong mga elderly, mga guwang-guwang na, o uban pa. Kini sila gitawag usabog espesyal nga gasa. Now, ang tanang mga gasa may nungdanon. Ug sanglit sakop ka man sa panimalay sa Dios, since you are a member of the family of God, mahinungdanon ang imong gasa alang sa tibuok nga team effort. Kaya we are members of a team. Kitang tanan nga mga magtutuo. Di man ina. Ato naman nagisgutan po. Ug hinaot nga ang mga butang atong gipangisgutan bahin niini na tuhop gyud sa imong galamhan. Kay mo man kini ang mga inunta mga punto sa doktrina nga atong magamit aron atong matuman gayud. We can execute the protocol plan of God for our life. Mao ni nga atong giduputas paghisugot kining maong topic nga practicing our Christianity. Kay makita man ang imong karakter mao man gyud ang kanang, of course naibaw man ang Dios tungod sa iyang pagka-omnisciente. Sa imong man pagtubo, pinagis pagtuon sa pulong sa adlaw-adlaw. This is the process that you can attain the so-called progressive sanctification. Progressive. Anam-anam. You see? Kay nahinomdom ka ba sa tulo ka klaseng sanctification? Niadtong higayon nga naluwas kita, nakatungtong kita sa giingon og positional sanctification. Positional ang atong kahimtang. Yadtong yung higayon nga atong gigamit ang atong kabubuton sa pagtuo, kanang dawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Kita naka-agi niya ng positional sanctification. Kaya mo naman atong kahimtang. At the moment of salvation, naka-tagamtam kita niya na positional sanctification. Kay ang Espiritu Santo mi punit man kanato, gibutang kita ngadto sa pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod. Di na matangtang.
That is positional sanctification. O human kita maluwas, mao ni mando sa Dios sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao kini ang proseso, ang paagi, protokol sa Dios nga kita patun-on siyang pulong sa adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na mao kini atong nakatunan, mao kini atong gamiton sa atong adlaw-adlaw nga Kristohanong pagkinabuhi. Mao kini ang process nga kita makakabot niya ng experiential sanctification. Human ta maluwas, imanduan kita pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis aron atong makabot ang ikaduhang matang sa sanctification, pagbinalaan kanato nga mao ang experiential sanctification. Experiential. But pasabot sa atong kasinatian na sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Ug human ang atong kinabuhi is over, ang but pasabot na human ang plano sa Dios sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutan na, then either kuhaan kita through physical death or the rapture, whichever comes first. Noon sa ang mauna. So, inigadto na ito sa eternidad, then ikatulong bahin sa sanctification is ultimate sanctification. So, naagian na ito ang positional, experiential, o karon dito sa eternidad. This is the ultimate sanctification nga diin atuan na ang tanan nga atong mga inheritance, panulundon nga to, mga kabilin, ang mga balay binsaya, panulundon na to madawat, nga sa laing description mo kini ang escrow blessings in eternity. Kadtong atong nadawat din is kalibutan pa ta, mo te escrow blessings in time. O kini is going to be parlayed. Ito pa yung mga dagko nga di nagyod na ni mo mahulagway. And this is forever. Hangtod na nas kangturan, imong may muslan ang imong inheritance. O na nga, nagabot na to didto, tagbuon ta sa diha nga kita nagkakabot. Yan ang ultimate sanctification. Moingon ng Diyos, well done, good and faithful servant. Come and enjoy the rewards that you deserve. Mao na nga, mao na accolade nga atong madungog sa diha nga kita nagmatinumanon, nagmalahotayon, nagmasigihon, nagmakanunayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios ug atong nakabot kining ultimate sanctification ug atong natuman ang kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhing Kristohanon. And that is how we practiced and executed Christianity sa atong kinabuhi. Dinhi mahuman kini atong pagtuon hining atong topic, practicing Christianity. Magampo ta. Salamat o Diyos ni hining laing higayon sa among pagtuon sa imong pulong, ni hining among giduputan nga pagtulunan nga practicing our Christianity. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo, patinaw gayud sa mga butang nga gikinahanglan namo nga tumanon aron sa ingon niya na magkakabot kami yan ang among ultimate goal, objective, spiritual maturity, the stage of capacity for life, for love, for blessings. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, O Diyos.
Alamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry. In a mighty way. Ug sumala sa imong kabubuton. Palangini kining among mga subscribers. O kadtong nagasunod ni among Bible study. Ikaw lamang may maya ning tanan o Diyos. Ang ngalan ni Ginoong Hesukristo kining tanan mong ipasalamatan. Amen.